Ayaw sugdi kung dili kay ay permanente. Ayaw paasa kung maayo lang ka sa una. Ayaw katingala kung hinahinay mo palayo siya. Basin manggod na lahi ka sa taong una nimo gipayla-ila. Naay mga butang sa sugod lang ang lisod. Pag maanan na ka, sayo na lang sa sunod. Pusa, ayaw ka balaka kung nagaluha ka karon. Kay kung anad na ka, muhubas na puhon. Naa lang jud siguro'y butang nga dili para nimo karon. Busa, kinahanglan na kalimtan tanan nga kagahapon. Ayaw lang paglaom nga usa ka adlaw mo balik siya. Una-una nga ikaw nagbutang og luha sa iyang mga mata. Hangad na lang sa langit ug laom nga maghilom na ang mga samad sa kaniadto ninyo nga gugma. Ug unta mao naanaan mo ang tanan sa katapusan na kausa sa imong kinabuhi, nakakaplag ka og putli nga gugma nga imong giusikan.